Kay si Minggoy TV na ang atong kauban, aw kisi-kisi ang kasili nga kinadakan. Dagwas kasili pa kayo. Wa karon ko kita kasili diri sa balilihan. Gisigundahan day na magduha ka pa na para digyod ka ikyas ba. Speaking of dili ka ikyas, aw i-secure na tong kilawnon diha. Kay na naman tay kilawnon, aw ari na puta sugbaonon. Kisi-kisi oy. Og syempre di mawa atong pangsabaw diha. Ada kwas tilapia. Og kikuwangan pa man na aw atong puntan diri sunahan. Og dili po na kompleto kung walay halwan, uwang ug lamas. May gani kita ta diri 20 pampalit lamas. Pagkasurti na malang jud. Salamat Lord. What's up mga barkay, mayang aga kaniyang tanan diha. Usay aga nga gabi naman ron. Syempre adlawan man hoy upload mindset ba. Karon kay nagdanong putag panchimbag aw mating natong laag. Karon kay night adventure malagita. Aw naatay gid lang extra. Naatay suga, naapod tay 10 og 9. Sabay 9 ba oy? 10 man to ganiha. Sus mo joke pa jud oy. Tara, larga bula. As usual before tumoto sa aton destination, aw hapit ta diri sa Encanto Water Refilling Station. Ayo Sean. Tabi-tabi, mangayo mig tubig. Mao na itong sabaon niya og imnon. Og diri nakakita daw si Minggoy og Singsing. Kung kinsa man gani daw tagyan ni Singsinga pakaslan daw kaniya. Pero joke ra, impas ta siyang asawa. Abi na mo gol pare kay amo unta iprinda. Kay dili man madawat aw mo na pong gibilin dira. Magdali ta kay murag nisigtan sa tuwa. I'm scared. Hog diri abot namin sa mong destinasyon. Magtaod sa mikadit sa among mansion para plastada na dayon. Anin duto sulod o pwede na mag-ana-ana. Hoy, bad na. Joke ra na. Barato ra din yung 10 pare koy. Napalit na ako sa Shopee sa Tesco Market. Palit na mo pare koy. Pwede kayo maglabing-labing diri oh. Before to manang parit koy magpainit sa tagtubig ug samtang gahawata mo tagpilaw sa tagadiyot diri ug sa akong pagmata nakakuha na di akong kaban og tilapia. Bili ba? Good morning night diha daludong. Hog diri mamainit sa takay mo atag na taon niya. Ato sa ning tuyok-tuyokon sama sa gibuhat niya diha nimo. Ayo mo. Higop-higop dayon niya parisag pan. Asa naman ang pan? Di aram pan, no? Excited kay kay? Dako ag lamoy. Sigundahan daig higop. Mia ay. Huwag diri agari di na mi. Dapat always kang ready kay wa ka kabaw kung kono sa mobiya sa imuha. Daghan po nang utana kung usay brand sa kong ispat. Workos DL70 day akong gamit pare koy. Ingani siya kakusgaw. O di ba landag kayo? Joke ra bita pare koy. Kusog yun kayo ni pare koy. Pangita lang sa Shopee, Workos DL70. Kay muadto na mi. Let's go. Huwag diri nakakita dan ko kilaw nun. Aw dili na to pa kiyason. Kisi-kisi. Og diri nagpatungod pa ang tilapia. Aw bukol, nganong nagpakita ka kol. Og diya pagyud ni sandig sa bato. Aw plaster kayo. Og diri nakakuha po si Minggoy TV. Aw kisi-kisi. Good size na pang tilapia. Og diri sa unahan nakakuha pog pantat si Minggoy TV. Secure ng sugbaon na ni. Pero kaning sunod, kani mo tilapia dako kayo. Alami sa bawan niyo. Og diri nakakuha pog og uwang pampapuwa sa sinabawan. Og diri sa unahan, kisi-kisi na pang tilapia. Good size na po do. Pero kani gyud pinakadabes pare kayo kasili. Amo na gingon nga kay si Minggoy TV nung pod atong kauban, kisi-kisi ang kasili ang kinadakan. Lisuda ra ba jud ang isda kinadangugan. Kasili. Katilaw na kita kasili ade. Basta Minggoy TV. Salamat Lord. Kisi-kisi kasili eh. Bisa kita nih. Minggoy. Basta Minggoy TV na matik na dira. Grabe oh. Salamat Lord. Salamat kay Lord. Kamu udah kasili diri ada eh. First time din ako makakita kasili nga pare kay nga gipanag gyud ba. Mao nang na-amaze gyud ko kayo diha ay amaze. Og para dili na ni makaikyas, amo sa nang giuli sa mong pisto kay nilambod na ra bagmayo. Tara. Uli sa midiriya kay kuan. Pag human na maghubad sa pana, balik na mi sa sapa. Og diri nakakita na kog 20. Swerte ay gitagan pa sa pampalit og lamas. Og diri sa unahan, kisi-kisi na pong tilapia. Dako-dako na po do. Kisi oy. Kisi. Og diri sa unahan nakakuha pa mig dalag. Speaking of dalag, dara Richard dalag ni bisita. Unsa man imong masulti? Og diri sa unahan nakakuha po tag tilapia nga gamay. Ato ni hatag ni Minggoy TV. Imbes gagmay atong nakuha, nakaikyas pag yun. Og diri nakakuha na pud ta. Sarog makaikyas pa ka. Ato na pud ihatag ni Minggoy TV. Og sa dihang iya nang gisod. Nakabuhi na pud. Kaduha na. Og diri sa unahan, kisi-kisi na pong pantat. Kay daghan na migkuha pa rin kayo, mangulay na mi. Og diri hapit mig dahon sa saging. Murag nakalaksig tag iyo. Og mauna ni tanan namang kuha pa rin kayo. Diarang kasilyo. Kisi-kisi, marag kasi. Og diara pa ng tilapia nga dako kayo. Og diya po tay dalag. Nitingog ang dalag. Og diya po tay pantat dako kayo. Mapuno ka ni, kisi-kisi po kas daplin. Og kay buntag naman, naghinlo na mis isda. Mauna nga mo sa bawan pa rin kayo. Nya kani po ng kilawon. Kaya amo man laging tunuan ng kasili. Nagkagod, naglobi si Master Tunok diri. Mauna among kaguran nga pinakahitik sa tibok kalibutan. Diya raw kahoy na po gigamit para asa man ni. Para sa kasili. Master Tunok ipakita ang kaguran. Okay, original.
Kamera na nga na sa tibok kalibutan. Naghambog na pong kanahan. Huwag diri magluto na ta. Uyog-uyog man na likod lagi na kung sa diya. Karon ato sang sao ng para sa tuno. High-tech gapon oy bunot gamit. Huwag kaning kasiling nga mong tunuan. Amo sa ning pakupsan og suka nga ni gamang sili. Timplahan dayon og bunbon. Ato pad butang og gamay choker. Ayo ker. Ato ra nang ukay-ukayo nya sa bliga na pag mga lamas. Adaran day gamay luya. Ginagmay lang sa 20 ron nakitaan ganiha. Pagkataod-daoran ni bukal naman. Aw ari na putas kilaw nun. Ato ra nang kumutan og suka para mawa ang lansa ba. Adaran og luya balik dos. Og bumbay balik piso. Syempre 5 na habilan sa 20 ganiha. Tipid yun ta. Timplahan po na og choker para kagumkum ba. Bunbon dayon. Og syempre ang sili nga nay gamay suka. Ato rang ukayon og mugahi na naunya. Huwag ari na punta sa atong sinabaw. Ato ran butang ang atsal, butang ang tilapia. Huwag ang atong gata sa lubi. Kana may sabaw lamay kay ba. Ato po nang pusaan og tulo ka buok sili para nay power ba. Kunya ari na punta sinugba. Akan ni luto na. Ato na dayon ang iplastada diha. Wow, ulalam. Huwag ato na po ning hauno na atong sinabawan. Lamyas tilapia oh. Kaning pinakadabes oh kasiling ginataan. Wow. Makalaway kayo para kayo. Ay, og syempre kaning sabaw para natay higupon ba. Kani may pinakalaming nga sudlan na no. Og syempre manalangin sa ta alay pasalamat sa atong Ginoo. Kay iya tang gitaga grasya nya wadyo nag-uwan ba. Amen. Atak habhab bari kay. Kisi-kisi. Hindi na ba? Kisi-kisi kasili ay. Hari mang kalawakan ba? Terminggo all around. Na isda. Ang tilawan na. Sila ba? Tilawan ko sa ilasa ni. Lasang kasili gud. Ya sabaw eh. Mana adventure? Suway pa tayo. Ano ba na ng quantum lang dako ni? Ito ang kwarto laom na. Isda po. Bakit? Motoyod sa taparakoy kay busog na kayo di na masud. Salamat kay Lord. Kaya mo katagay wakahurot. Napabudaghang sobrang isda dadon para sa mga pamilya.